Dihang nagpositibo ang Joint Drug Buy Bust Operation sa kapulisan sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Davao del Sur, PDEA, 1st ug 2nd DSPMFC, giadtuan dayon nila ang lugar partikular sa Purukuan, Canaha Village, Upper Mati, Digos City, Davao del Sur, bandang alas 5:50 Biyernes sa hapon, Pebrero 13, 2026. Dinhi nila naabdan ang mga suspitsado nga naapay bata mao nga girescue kini sa mga pulis nga miyembro sa Women's and Children Protection Desk sa Digos City PNP. Dayon gipang-aresto ang amahan ug inahan niini nga live-in partner nga giilang sila alias Migo, 26 anyos, og Nerissa, 21 anyos, nga pulos top priority sa illegal nga droga. Actually, sir, no, ang kaning duha nga panatagiya sa balay, under close monitoring gini siya, especially sa PDEA, kung sa mo ang grupo sa PDEU, kay kanin man siya ng mintinarog, tawag na ito, dagdin ng iyang balay, ilang balay, kay diya sila nagpagamit, diya po siya nagbaligya. Ang kapait lang alin gani kay pagkakuan, na ang mga bata nga gagmay, nagpasuyot kaya po, nagsuyot-suyot kaya po nila ito, na batang gamay, makakita, siguro, makasimot pang bata sa asoani, sa kalaking. Atol sa operasyon, anaasab sa lugar ang laing live-in partners. Nagiilang sila alias Dominic, 29 anyos, ug Danica, 18 anyos. Hinungdan nga gipang-aresto sab kini. Nakuha sa mga pulis atol sa operasyon ang gituuhang shabu nga mobalor tanan sa 212,840 pesos. Nasubay sa mga pulis ug PDEA nga sila alias Migo ug Nerissa makabaligya og 50 gramos sa gituuhang shabu matag semana ug moabot ang operasyon niini sa kasikbit nga munisipalidad. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga suspitsado. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe.